Pagampo alang sa mga Kristiyanong dilutos. Ginoo, giampo namo ang among mga igsuon nga nag-antos tungod sa ilang pagtuo kanimo. Sa panahon sa kahadlok, ikaw ang ilang kaisog. Sa kamingaw, ikaw ang ilang kauban. Sa kahuyang, ikaw ang ilang kusog. Ampingi sila sa bisan unsang kakulian, ug tabangi sila nga mobarog sa kamatuoran. Hinaot nga bation nila nga wala sila mag-inusara. Humuka ang kasing-kasing sa mga nagpaantos kanila, ug ipakita ang imong kahayag sa tunga sa kangitngit. Amen.